Ako si Omar Iping, isa ka manambalay sa spiritual. Ako taga Bariso City, Purok Mabinoligon, Coronadal South, Cotabato. Nako i-share sa inyo ha, bahin sa panghaplas o anti-rabies. Kani siya mo ni siya ang balagon nga naay cross sa tunga o ginatawag na lang sunukuan nga balagon. Daghay benepisyo nga makuha ka ani ali sa imong sakit nga gibuyagan, gibarang, gi palupadan sa mga daotang hangin, o nabuyagan, o pangpaswerte, o depensa sa balay nga mawala ang mga negative. Kani ang himuon nimo, pwede nimo ni sa ipaaso sa imong sarili. Ipaaso nimo ni sa imong sarili para nga mawala ang mga negative sa imong lawas. Tapos kaning buti, butangan nimo siya glana. Ang benepisyo nga makuha nimo ani pwede ni siya plus nimo sa mga katol-katol sa imong lawas. Sa imuhang katong pinaka katol gid kayo nga dili madala sa mga derma, sa mga haplas nga uban. Kani madala na siya, it is still improving na ni. Or pwede po nimo ni siya mainom para anang galain ang imuhang tiyan, pwede po ni siya. Sa mga rabies, sa mga ero o sa mga halas, kung may lanan ni siya, pwede nimo ibutang sa pinaakan or human nimo pa-inject sa anti-rabies sa doktor. Pagka human pwede nimo butangan ang ang sanay ang imuhang kinabtan sa lana ani. Or kung layo ka sa ospital, kung didto ka sa bukid na gikayo o didto ka sa lasang, pwede nimo ni sa lanahan og ibutang sa imuhang samad nga gipakog mga halas o biro. Makasurvive ka ni. Ana na siya. So kung gusto, kinsay gusto, mag-PM lang sa ako kung kinsay gusto ha. Kani siya brato ra kay ni makaapas ang pobre ani. Kani kung dire lang sa Baro City, dire sa kung doldo lang nga makaadto dire sa balay, brato ra ni 50 pesos ra ni. 50 pesos. 50 pesos. Oh. Ang kaning dako kung may lana na ni sa mga 500, mga 500 o 1,000. Kasagaran ni 1,000 to 500. O pwede pa na si mahangyo. O wala jud kay kwarta kinahanglanon nimo. Kay kung kani nga mga himan ibutang nimo sa imuhang balay o sa imuhang kwarto, walay basta-basta mosulod nga mga negative sa imuhang panimalay. Og maayo ni siya muhak og swerte sa pagpangabuhi ninyo. O so dili ni siya bugat sa pagpangabuhi. O kung gusto ninyo ni PM lang mo. Kay kani brato ra kay ni.